si Mr. Eugene Gapo, CF din Katoliko. Pero nahibalo na ni siya sa rules na ako din, he? Nga bawal din, he? Nga nagsabot naman may nga di na patingog or niya sounds. Iko na po daw. Basta musunod lagi siya mo iko. May iko, bro, Eugene. Wa man ko gagamit og sounds. Di lagi. Ay na. Karon wala lagi kay nagamit og sound. Pero imong star daan to. Wa man ay sasaw ni hagod. Diha lagi mabulabog niya mo. Di na ipakang waka nagamit. Klaro Sige na, John. Mangutana ko o dili. Pastil pangutana wala na imong sounds. Ko na ganyo. Wala mo ko gagamit og sounds. Bro, tata, o saman, na ay sounds wala, ikaw ginabi. Okay. Tinaw. Wadong talang ng sound. Ko. Tinaw. Oo mo ko. Kita na ko pakita na ko di na mo ko makita. Wa mo ko gagamit to. Sirado na akong mga monitor tanan nakakuan mo na. Okay. Naka-off mo na tanan. Sige, kanang off, yun. Kanang wari ko, ha? Okay. So, kini nga tuwa, Sila sa mga pangutana ni mo, onya, nahibalo naman ka sa ruling nato din, kay friendly discussion maning ato, Mr. Eugene Gapo. So, nagtapik taron, nagtapik ko, o adlaw igpapahulay yung Sabado, o comparison sa adlaw Domingo. O gitapik na ko ron. Okay. Ako nga hatagan og question, sumala sa among gisgutan karon. Pangutana, Mr. Eugene Gapo. Okay, nagisgot man gun mo og regarding about tawag aning Sabat. So, are lang kung poko Sabat ha. Kani bang mga balaod, mga pahimatngon, mga mensahe, asa ba ni gihatag ba ni alang lang sa Israel o apel ang gibuhat po ni sa ubang mga nason? Salamat. Kining mga pahimangno, mga tulumanon, mga balaod, dunay balaod, dunay pahimangno nga nabilong sa seremonyalo. Kumpleto ko ta? Karon, duna po'y mga balaod nga iyara sa Israel. Iya sa Israel. Duna po'y balaod nga alang sa tanan. Gituman sa Israel, tumanon po sa dili Israel. So, mo na siya. Balikon ko. Dunay balaod nga gituman sa Israel, duna pong balaod nga tumanon po sa dili Israel. Mo na siya ang tubag, Mr. Eugene Gapo. Okay. Balikon na ko ang balikon na kong pangutana kay wa man ko mangutana og nabay mga balaod nga pwede tumano nabay dili. Ang pangutana ba ang iyang mga mensahe, iyang mga balaod og mga pahimatngon asa ba na gyud gihatag sa Israel or gibuhat pud na sa ubang mga nasod? Wa day kanaminaw dang tubag. Paminaw ba? Kakumpleto sa akong tubag. Kategorikal lang. Kategorikal. Dili man ay isa. Di ni debate. Paminaw sa. Paminawad sa tuwa ang akong tubag. Ang balaod, tulumanon, lagda, dunay iya sa Israel, dunay apil ang dili pod Israel. Patay ha? Dunay lagda, dunay balaod, dunay tulumanon, dunay kasuguan, nga iya sa Israel. Doon na po'y balaod, doon na po'y kasuguan, nga tumanon po sa dili Israel. Apil pong dili Israel. So mo ni tubag si question. Paminawang tubag kay kumpleto kay nga tubag. Nga mingon pa ka nga wa ka nang utanag balaod. Ang utanag ka oy. Tarong nga ragon na pag analyze imong question. Ha? Kumpleto na nga tubag. Mingon pa kag tubag ang kategorikal. Kumanta na gibate. Gitagaan ta kag panahon nga mangutana. Ha? Balikon na akong tubag. Ang balaod,
ang kasuguan, tulumanon, lagda, gituman sa Israel. Yes, Israel. Doon na po'y balaod nga bisag dili Israel. Bantay ha? Dili Israel hanon, parihas ra nga balaod ang tumanon. Doon na po'y balaod nga wa po'y apil ang dili Israel hanon. Doon na po'y balaod nga parihas ra nga kasuguan o tulumanon Israel hanon o dili Israel hanon. Pero doon na po'y balaod nga exclusive ra si Israel. Doon na po'y balaod nga apil putong dili Israel. Parihas ra. So mo tubag sa imong yanong nga pangutana. Tarong nga analyze. I-digest sa imong utok para masabtan Mr. Yod Gapo. Okay. Next Sunod pangutana. Pangutana, gamay. Kasi kadali lang, ganda may nanawag nila. Gamay-gamay na niya akong pangutana ra, kaya parang nabisi ko rong gabi una. Nigamit mo aning Biblia sa saksi ni Jehovah. Basa niya ganina. Kategori ka lang. Nigamit ba mo ani kay ang nakasulat tanan dinhi tinuod o nigamit lang mo kay ang nakasulat ani dili tinuod? Ahaman jud ang duha. Sitwasyon na mag nagamit mi ni Ana tuod ang mabasa sa Exodus 20 tibok kapitulo. Tungod kay tinuod ang mabasa sa Exodus 20 verse 3 hangtod sa 17. So natubag ang pangutana ngayano Mr. Eugene Gapo. Next question. Sunod pangutana. Gigamit ninyo ni kay gituohan ninyo ang nasuli gigamit ninyo ni nagtug-an ang Jehovah's Witnesses o wala? Yang tubag. Nagamit ni Ana kay nagtugaan siya sa Exodus 20 verse 8 nga ang adlaw igpapahulay sagrado nagsulti po siya sa Levitico 11:7 nga dili pakaon ang kaning baboy. Nagsulti po siya diha nga sunugo na nagkaog kaning baboy Isaiah sa 15:17. O nagsulti po siya sa Lucas 4:16 nga si Kristo tuwa sa yang nabatasan tuwa sa sinagoga sa adlaw igpapahulay ng Sabado. So gigamit ni Ana. Nga naman, Bible man na. Pero, ay ha? Pero, kung doon ay pipila ni Ana, nga di muhaom sa original, di na pudtuuhan. Ato pang eksaminon. Eksaminon kay basin ba nga dili to tinuod. Eksaminon. So, kung tinuod, nga pag refer dito sa Griego o Hebro, mihaom siya, tuuhan na mo. Kay ang original jud sa daang tugod Hebro, New Testament is Greek, mo na siya tubag Mr. Eugene Gapo. Examino dito sa Griego o Hebro kung mihaom ba. Pero mihaom gani gamit ni. Pero mihaom o non di na to gamitan. That is my answer, Mr. Higala Eugene Gapo. Next question. Kadalama. Pasaon ako ni ang murag listahan sa mga pulong sa Biblias Jehovah's Witnesses kaning gibutangan nako highlight. Dahil ako ni pangutana sa imo. Nagingon. Ay Sa Feds 2000 okay? Unta nga page na imo ha. kaning kuana ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Diya po daw. Tara. Nasa Sige. kuan nakabutang dito. Feds 2000 sa nakabutang din sa kuha 2033 dera pakita na tos mga viewers hanap manggod sa ako sang ikuan ni akong pira ha ako sang trapuhan kinap na tinaw na kaning sa ako ba kaning niya kaning Feds hanap mo kayo 233 basahon ako Yung sa 200. na 233 kung Sige. Bata. sana ko nga ikawalo igpapahulay
ang adlaw igpapahulay dili alang sa mga Kristohanon na makak ang saksing Jehova ani o nagtug-as tinuod. Salamat. Salamat. Miingon siya, dinhi, ang adlaw igpapahulay dili angay sa Kristohanon. Wala na ani usbon akong pangutana, usbon ako. Di akong basahon na. Number 8, kay kuan man ni katumaning ang uluhan sa Biblia, ang hisgutanan, number 1, Armageddon, number 2, bautismo, number 3, Biblia, number 4, dugo, number 5, espiritusmo, number 6, gingharian, number 7, iglesia, number 8, igpapahulay. Letter A, nagingon, ang adlaw igpapahulay dili alang sa mga Kristohanon na makak ang saksing Jehova ani o gatug-ag tinuod. Salamat. Sa pagkasulti sa saksing Hiuba ni ini, sa ako na pong tubag ganiha, basta dili mo haom sa original, fake na. Kaya, nagtubag ko ganiha, waday kakabantay, basta dili mo haom sa original, gingon nako ganiha, atong eksaminon. Karon ato ning ma-examine, kana siya nga statement sa Jehovah's Witness, di na po na siya nato matawag nga kirid na o tama na siya. That is wrong. Nga naman, ang adlaw igpapahulay nga Sabado o Saturday, gikan sa Old Testament Sabado na siya, gitawag na siya sa Sabaton, sa Bagong Tugon, sa Spanish Sabado, sa uban po nga English, sa Lucas 4:16 o Lucas 4:31 gitawag Saturday. So pag-examine na to ron, di na po siya apurbado ni. Dili madawat. Nga naman, against na siya sa original. Okay. Maunay tubag sa pamanta na Mr. Eugene Gapo. Ito na to. Ang imong gisulti ron, gibasa, nga ang adlaw ipapahulay dili sa mga Kristohanon, wala na sa Kristohanon, wala na din ang tumanon sa Sabadista, kini siya sa examine na to ron, that is wrong. Nga no? Wala ni mihaom sa Grigo. Wala mihaom sa original. Kaya ang original, back to origin kita. Sa daang tugon is Hebrew, bagong tugon is Greek. So mo itubag sa pangutana. Another question, Mr. Eugene Gapo. Matod nimo is pagdili mo haom sa original is di gyud tuohan kay bakat. Ang buot bang ipasabot nimo pag mahaom sa original kinahanglan yung mabasa sa original nga languages, mabasa sa Hebrew, mabasa sa Griego, mo ba na ibuti mong ipasabot ang haom? Salamat. Kanang pag-ingon gani nako haom, Nehemia 8:8, basahon sabton. Pagsabot nimo sumala sa mabasa, muhaom gani siya, good. Kay ang Nehemia 8:8 kapag laom tata, iukab ko palihog. Nehemia 8:8 sa King James Version. Atong basahon. Kay kini nga to friendly discussion. Okay. Atong basahon Nehemia 8:8. Kuha na maguni siya kapag laom Darel, kapag laom Eugene, before na ko basahon, ang imo ron nga drive sa imong question man god kapag laom Eugene nga dugang na gyud ba? Dili gyud sa verse. Bali gidugang na gyud laman og tamper diha sa Biblia. Gidugang na gyud laman nga bang paper diha pero walay mabasa sa bersikulo kanang imuhang gipangutana karon mo na nga ilaha mong gupuning pagbuot nga daghan kayong papel nga ilang gidugang pero sa Genesis to Revelation kung atong uyunan tanan ang mga nahisulat diha god o tinuod manggaling na nga muhaom dito sa original nga pagka salin. So sa karon ang iyang pangutana kapag laom Darel bali mga dugang-dugang nga mga papel ba nga gidugang sa mga Jehovah's Witness diha sa watchtower nila muna nga lisod na to makuan matagaan og Pero sige, kani no? Paglaom tata. oh Ato lang ato nang tubagon tanan question bahalag naapa na putos bulad. Ato ra gihapon nang basa, ato ra gihapon nang tubagon. No, kay nato lang mga question. Nehemias 8 Nehemias 8:8 nagaingon
ang Nehemia 8:8 og ilang gibasa diha sa basahon, diha sa kasuguan sa Dios, sa matin-aw gayod og ilang gipasabot ang kahulugan, mao nga sila nakasabot sa gibasa. Oh. Karon, basahon sa tinaw gayod parang masabot ang kahulugan. Kay dunay mabasa nga sabton gyud ang kahulugan. Unya pagbasa nimo sa kahulugan, wa man mihaom sa kahulugan sa orihinal, wa man mihaom sa ipasabot Biblia, so dili mao para sa karon. Ang Domingo adlaw ipapahulay. Kasi gibasa po nimo karon, kung ipapahulay wala na sa panahong Kristohanon. Unya asa man ta kabasa anak sa mga kahulugan, litra por litra, kay parang masabot na to, wa man gyud na bangkar Tulta gina sa Mr. Eugene Gapo. So, ang tubag na po, doon ay mabasa, na litra, pero sabton pa na po. Doon na po mabasa, nga dili litra po litra, nga kailangan na pagsabot, pero mao ang bot pasabot. Okay? So, mao itubag sa pangutana. Sunod pangutana, Brad. Kaning inyong deklarasyon sa uban ninyong magwawali nga ang dili mabasa sa Biblia dili ang ngayang tuhan, insakto ni o namakak ni ubang magwawali ninyo? Okay, di. Yan. Tama gihapon. Tama gihapon sa namakak. Nga naman. Pero saan eh? Tagaan tagag illustration. Sample ha? Ang imong ngalan, Eugene Gapo. Ano? Biblia, Eugene Gapo. Pod. Pero, tuuhan na ito nga siya tinuod nga pangalan. Tinuod na nga pangalan. Mingon ang Efeso 4:11, ingon siya ang uban, nahimong apostoles, ang uban propeta, ang uban evangelist, ang uban magwawali. Kanang pulong magwawali, wala gibutang nangalan diha. Okay. Ang mga basa diha ngalan ako nga magwali, Daryl Villanueva, wala. Napay mabasa diha ngalan nga Tata Maglinti, wala. Napay mabasa diha nga Eugene Gapo, wala. Pero nagwali. Pero wala ang ngalan. Wala ang ngalan. So bisag wala ang ngalan, huwag gihapon siya. O ang mabasa, kamot nga tinuod, litra po litra. Pero kailangan po nga ito pang sabton. Sabton gihapon na ito, bisag litra po litra na basa. So imong pangutana, noon ba, ang gisulti sa uban nga mga magwawali ninyo nga dili mabasa, dili tuuhan. So, kana siya Bro Eugene, tama ra gihapon na siya. Okay, Bro Eugene, another question. So, Brad, kung matod sa inyong magwawali is pag dili mabasa, dili gyud tuuhan sa dili tuuhan, nabay mabasa sa Hebro o sa Griego kanang term nga Saturday? Okay, salamat. Wa gid ay kakasabot. Diya. Ang term nga Saturday, English na Mr. Eugene Gapo. English na. Sa Hebro, gitawag na siya Shabbat. Shabbat sa Hebro. Ang bot pasabot rest. Rest lagi hapon na siya. O ang rest diha, nagkahulugan siya 7th day lagi hapon. Okay? So, ang pulong nga gitawag ni mog Saturday, di man na siya Hebro. English na. Pero haon siya dito sa Griego, sa Hebro, kay Shabbat man, unya imong i-search ang Shabbat, unsay definition o meaning niya, nagrepresentar man siya sa rest. Nagrefer sa 7th day of the week. Unya, kung imong subayon po, sa Griego, gitawag po siya Sabaton. Unya, ang Sabaton, nag-refer gihapon sa 7th of the week nga gitawag og rest. Oh. Nga gitawag og rest. Unya, kana pud siya, gitawag po na siya adlaw igpapahulay sa binisaya nga pagkasulti. No, binisaya nga pagkasulti. Oh, sa Ilonggo, adlaw nga inugpahuway. Sa English, Sabat. Sa Espanyol, Sabado. So, maura gihapon. So bisan tuod siya lain nga pagkasulti, pero kay mihauman, kay sabton man sa tinaw gayon ug ipasabot ang mabasa. So mao na siya Mr. Eugene Gapo. That is my answer. So next question. Okay. Sunod pangutana, Brad.
Oh. Kining tawag aning nadungog ko nimo. Okay. Sunod pangutana is tawag aning ang kanus aba gi-adapt sa Seventh-day Adventist unsang tuiga ha? Gi-adapt sa Seventh-day Adventist kining Sabado, kining term nga Sabat pagpahulay kanus anyo na gi-adapt sa inyong simbahan. Okay. Dia. Gi-adapt ang pulong Saturday, panahon nga doon na mabasa. Gi-adapt ang pulong Sabado sa diha nga miabot ang Espanyol. Miabot ang Espanyol. Kaya ang pulong Sabado, ang nagdala ana is Espanyol. Pero so wala pa miabot ang Espanyol sa daang tugon sa Hebro, sa original gitawag siya Shabbat. Shabbat ang tawag. Nya gihubad sa English og rest. Okay? Sa bagong tugon gitawag og Sabaton. Gihubad pud sa English rest ra gyapon. Gihubad pud siya 7th day. So kana siya Mr. Eugene Gapo ang tubag. Unya niabot ang pulong Sabado kay imagine 333 years ta naulipon sa Spain, sa Espanya. Okay? So nakahiram ta sa ilang pinulungan, na-adapt na nato. Sa na karon, Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Espanyol man na. So naulipon ta si Espanyol sulod sa 333 years. Busa miadapta sa ilang pinulungan ug ang Romano Katoliko miadapod ana kano sa miadapt sa pag-abot na sa pinulungang Espanyol, sa pag-abot na sa sinultihang Ingles. So that is my answer, Mr. Eugene Gapo. Next question. Hindi ko na kung paano. Unsang tuiga gi-accept sa inyong simbahan tuiga accept the 7th day Sabbath. Unsang tuiga? Wa jud sa kasabot. Balik-balik. Di ang tubag kay Tuiga balik-balik kung imong pangita. tuiga tubag talaga. kita tuig. Kailan? Di man gini sa kapugong oy, mura magisilihan. Nagsabot na ta once nga humana kag question, motubag ko behave ka. Di ang tubag. Sumala lagi sa akong tubag. Miabot sa mga tuig pagsulod sa Espanyol. Patay ha? Pagsulod sa Espanyol sa Pilipinas, miabot ug naadapt ang pinulungan nga Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. So pag-abot nila ni kanang mga tuiga. Okay. Kana research ni diha sa imong Wikipedia parang matauhan ka pero ay supak. Ay supak ka nang diha karon. Ang Saturday. Okay. Mi-adapt ang 70th Adventist sa word nga Saturday sa mga tuig nga nahibaw-an nga ang Saturday coincide sa 7th day. So, gadap na ng mga panahon na. So, klaro, Mr. Eugene Gapo. So, ang tubag sa pag-abot ni anang mga panahon, ni anang mga tuiga sa Espanyol. That is my answer. Next question. Ha, akong balikon ba? Ang matod nimo is gi-adapt sa mga gi-adapt mo kay gikuan sa mga Espanyol. Unsang tuiga to? 2015 ba? 2022 ba? Unsang nga tuig yun? Tuig. Mr. Eugene, klaro na kayo imuhang tirada ano nga di gid ka kapangutar sa ubang nga question. Kana ra gyud tuig. Gibalik na natong tubag. Ay sa lang isapaw. Basti lang. Tuig Ay sagsapaw. kung gipangita tuig. Ay mo lagi na ba? Ay stilan di ba gini siya kasabot? Anong sapaw? Gitubag ta na ka. Nya di man ni debate. Gitubag ta kag tinarong sa imong simpleng pangutana. Diya. E balik imong pangutana, balikan ta tubag. Gi-adapt lagi sa Seventh-day Adventist ang ngalan nga Sabado panahon sa pagsulod sa Espanyol. Kay kanang pulong Domingo, Lunes, Sabado, iya man na sa Espanyol. So ang imong pangutana kano saan na-adapt na nga pinurungan nga Sabado o pagkasulti, na-adapt ang Sabado pagsulod sa Espanyol. Muna siya ay kamatuuran, Mr. Eugene. Ayaw lisur-lisura imong utok. Kung kamatuuran imong gipangita, pero kabak imong gipangita, ba yan?
ang imo dihang subayon ang insaktong kamatuoran. Ay sa, og sa imong expectation nga naglisod ang Seventh Harvest pagtubag sayon. Di ang tubag miabot lagi ang pulong nga Sabado, Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, panahon na nga miabot ang Espanyol na adap na nga pinulungan tanang mga tuiga. Okay? Sunod. Miabot ang pulong sa isa lagi. Nag-explain pa ko. Miabot ang pulong Saturday na adap na namo. Na-adapt na namo. Okay? So, mao na Mr. Eugene Gapo. Miabot na siya sa diha na miabot ang mao nga pinulungan. Pero sa original, ang itawag na siyang Shabbat. Ang meaning definition is rest. Okay? Sa Griego, gitawag na siyang Sabbaton, ang definition rest, 7th day. Pag-abot na sa English, mga tuiga, miabot ang English nga pinulungan, gitawag na siyang Saturday. Gitawag siyang Sabado, panahon sa Espanyol. So, klaro kayo. So, natubag na pangutana. Okay, balik ko. Brad, wala ko mangutana o asa na ninyo giada panahon bas pag-abot sa mga Espanyol o panahon bas pag kaning ang mga in English ba din naabot o katong giingon ni mga Espanyol. Ang klaro na pong pangutana ba? Unsang tuiga, pwedeng mutugan ka og 2015 ba? Or tawag aning 2022, unsang tuiga na na-accept ang 7th day Sabbath sa inyong nga simbahan, sa inyo ba nga pagtuo, sa inyong iglesia, unsang tuiga? Wa ko mangutana nimo ako, kan ba na ninyo sa Espanyol giadap adtong nakaabot ang Espanyol dire, unsang tuiga? Tuig lang, tuig. Okay, salamat. Huwag hindi ka kasabot. Tuig lagi sa pag-abot sa Espanyol, huwag hindi ka kasabot. Klaro, anak. So, use your common sense. Unsa isa lagi sapaw. Use your common sense. Gamita imong sentido kamon kung kano sa amiabot ang Espanyol. Pero ka, pag-abot sa Espanyol, diha na milusot ang mga ngalan sa adlaw, mihiram na Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kano sama din miabot ang Espanyol? Diha na nagsugod na siya panahon nga miabot ang Espanyol. Okay? Sa pag-abot sa Espanyol ni anang mga tuiga, nihiram ang mga Pilipino sa mga pinulungan. Sa mga tuiga di ay. Okay? Munang mga tuiga. Yan mo na kaayo Mr. Eugene Gapo. Next. Tanang Saturday, sunod abot na sa dihang sa lagi apaw. Basta tayo, magiging bisa usaw pasabot ang taong di kasabot mo sapaw gyud. Ay na usa. Yeah. Ang pulong sa Saturday niabot na sa dihang natudloan na ang mga Pilipino. Okay? Natudloan na kung sa ang Saturday, 20, ni anang mga tuiga pag-abot sa Espanyol. Klaro ana. Ha? Ang nagtudlo na to ano? Ha? Espanyol mo ay nagtudlo ana. Unya, ang Seventh-day Adventist, igo na tang nakakopya sa sinultihan sa Espanyol. Oh. Sa bang tuiga, tapos. Ha? Unang mga tuiga, na ibaro na ka na. Usang tuiga. Di na ka magpakaroon ka kay Miss Eugene. Kanila. Yeah. Okay. Kadila, akong Osborne pangutana, matod nimo is gikan sa pag-abot sa mga Espanyol. Pero wa ko mangutana ni hibalo ba ko. Ikaw ang gi-question ba? Pag-abot sa mga Espanyol din unsang tuiga na abot ang mga Espanyol? Tuig. Kay ang ako kung question ko dun ta nimo is accepted 7th day Sabbath ninyo unsang tuiga. Matod mo is pag-abot sa mga Espanyol. Question, unsang tuiga na abot ang Espanyol din his Pilipinas? Tuig lang. Unsang tuiga miabot ang Espanyol sa Pilipinas? Oy, di mo Eugene ay. Bro, ito ka ragod diha sa imong live, bro. Kantang Maxurban ragod, bro. Katong asa ba? Katong kantang Maxurban Bagyoyoy, i-play ragod to. Ang sabtan nimo diha, oy, tama di ang tubag ni Mr. Villanueva. Si Maxurban mo apil siya tugaan ay ta. Si Maxurban og si Yoyoy mo apil sila tugaan. I-play to palihog sa imong live diha god. Katong in March. Sa tong tuiga kato, i-play to.
Diha, imo masabtan. Makaingon ka nga, tama di kaayo, no? Ako rin nagsupak-supak, nagpakaron-karon ko. Diya naman di ay. Okay. Karan. Ano kita sa gaingon nimo nga pagdawat sa 7th day o Sabado. Gikan pa na dito sa Old Testament. Bantay ha? Kanang tawag og Shabbat, mao man na siya ang kahulugan sa rest. Sabado. Saturday. Mga definition niya, mga meaning niya kung imo na siyang tuunan. So klaro kayo nga ang Sabado niabot sa mga tuig pagsulod sa Espanyol. Ha? Yes, sir. I-play sa imong ang kanta ni Max Urban o ni Yoyoy about sa pagsulod sa Kristyanismo. Pagsulod sa Romano Katoliko, pagsulod sa Espanyol. Masabta na nimo, sumo itubag sa pangutana. Okay, sir. Sir, akong sundan tong kanta ni Yoyoy Bilyaming nga imong gigamit. Ingon dito. Sige, On March, on March 15, 21, niabot ang mga Kastila. Dahil naasa yung lyrics nga kanta, paminaw, hoy! boy, pangutana. Kaya ako, ginigina po ko yung nag-history ka dahil pangutana ra diha. Naasa yung lyrics sa kantang nagkanayon. All people were baptized, tanang mga tao nabunyagan. And that's the beginning of our Catholic life. Nasakto si Yoyoy Bilyami Anag na makak siya. Okay, salamat. Si Yoyoy sa iyang kanta, nagkapariha mo nga mitugan na mo na sinugdanan sa Katoliko pag-abot sa Espanyol. Di harap mo nagsug abot sa Espanyol. Tama si Yoyoy nga mitugan si Yoyoy nga nag-started ang Roman Catholic Church panahon sa Espanyol. Tama. May po kay mutugan po kag-apel. Buutan man din. Kana malganahan ba? Diha nag-start mo. Kay kung wala si Yoyoy o walang Espanyol, missing din mo. Missing. Muna, ang tama si Yoyoy nga diha mo nagsugod. Started. Ay, sa. Sunod pang Napaman isa. Napaman sa'y baptize. O ang gipang-baptize sa ato ng panahon na, mga gitawag na itong Katoliko Romano, diharaman mo nagsugod. Pasalamat mong Yoyoy kay na Katoliko Romano. Tawag na mo Katoliko Romano. So, pasalamat ka, Mr. Eugene Gapo. So, go, next question. Okay. Sundan ako tong giingon nimo nga gi-accept ninyo sa pag-abot sa mga Kastila. Niabot ang Kastila, sumala sa imong gikutlo nga kanta. Kaya mo juga kadirektag tubag na ko ganina sa tuiga kay imong gigamit is kanta 1521. Sa 1521 ba diha anang tuiga gyud diha mo nagsugod og accept ni aning gitawag og 7th day Sabbath? Mr. Eugene, di ako lang kang tug-anan dong kay parang makahigmata ka. Tubaga lang. Talagi sa pao. Asa na nga Monday nagpuyo, hinira akong tingog mo. Sapaw lagi ni siya. Di anong dong Eugene. Tug-anan ta ka. Miabot ang pagbantay sa 7th day Adventist. Sa word nga Saturday, panahon sa pag-abot ng kulungan. Atong pagkanan si Dong Eugene. Karang thrilling man gud ni. Okay, thrilling ba? Nangugat na ko. Dong Eugene, 1863 Dong Eugene. Panahon na nag-organize na ang 7th day Adventist nga ngalan. Pero daan na dito sa Old Testament nga gitawag og Shabbat the 7th day. So Mr. Eugene, katubag ng pangutana. Hay may pangutana. Ani ba? Ani akong usbon ha para maklaro. Nangutana ko nimo ganina. Lagi ani ba? Nangutana ko nimo ganina unsa bang tuiga gi-accept 7th day Sabbath sa inyong simbahan? Kining 7th day Sabbath taon sang tuiga. Wa gali ka diretso dayog tubag kay matod nimo is pag-abot Diyos ka
Kastila. Din gi question ti ka ganina kung unsang tuiga naabot ang Kastila, wa kadayon kahatag tuig instead ni kutlo kas kanta ni Max Urban og ni Yoyoy. So ang original ana si Yoyoy Villame dili Max Urban. Now, ang tawag aning daa sa lyrics sa kanta ni Yoyoy Villame is 1521. So atong sakyan tong imong giingon nga gi-accept ninyo pag-abot sa Kastila. Mao ba ni pag 1521 mo ni pagdawat ninyo sa pag-accept 70 Sabat o dili ni maong tuiga? Salamat. Salamat. Ang pag-accept na mo sa pulong Sabado na akong gilitok gani hawa day ka naminaw. Wa gyud naminaw. Na-accept ang pulong Sabado na dala na siya panahon sa Kastila. Nakahiram ta sa pinulungan sa Kastila Domingo, Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Kanang pulong nga akong gilitok ganiha. Nga maunay na dawat nato sa pag-abot sa Kastila. Manang mga tuiga. Apan pulong Saturday, Mr. Eugene Gapo, mo na sa English, mo na nadawat sa Seventh-day Adventist ni Adtong 1863. That is my answer. Next question. Complete now. So, 1863. Puta oh, na. so accept ninyo ang 7th-day Sabbath 1863. Tama ba tong nadungog nako nimo? Salamat. Diha man niabot ang pulong Saturday. Diha man niabot. Kay dito sa Old Testament gitawag mag-Shabbat. Og ang Shabbat gitawag rest. Mao po gani ng adlong igpapahulay pag abot sa Pilipinas gitawag nag adlong igpapahulay sa Cebuano. Tama na. Tungod sa mga translation o sa pinulungan. Kana siya tungod sa pinulong, tungod sa mga translation, tungod sa mga lingwahe, ang mga Bible scholars naghimo og mga translation sa lalong madaling panahon nga masabtan ang buot pasabot. Pero sa Eugene Gapo, wa gyud kasabot. That is my answer. Sir, niya sa matod nimo is 1863 gidawat sa Adventista ang pag-accept aning kining 7th-day Sabbath 1863 nya ingon mo tama. Naa sa inyong libro nga My Life Today gisulat ni Ellen Goldwhite nga matod pas maong nga libro is 1846 autumn accept 7th-day Sabbath. Asa may tinuod 1863 o 1846? Okay. Diya. Tanang mga pulos na tama. Di paluapan ni Illinois. Naunsa naman intawong ta. No, go no. Paminaw. Nianang 1863, gisaysay gi-adapt ang maong Saturday nga adlaw igpapahulay. Gipaluapan. Gipaluapan ba? Pirhago nimo karon? Sige paluap question. Maura nga topic, sige paluap. Ingon ana si Illinois. Gisulti na 1863 nga ang Sabado nga mao di ang Saturday nga mao di ini siya sumala sa research, sumala sa vision Ellen White nga mao di ini ang Shabbat sa Hebrew, mao ra po di ini Sabado, mao ra po ni gisaysay na diha. Follow up na Miss Jean Gapo og sayang bintahan na pagka-follow up niya kay nagka-coincide. Nagka-coincide ba nagkauyunay? Ang dakong problema, kung miingon si Ellen White, Saturday is the 7th-day Sabbath. Sunday is the 7th-day Sabbath. According to the Bible. Diha ang dakong bulyaso. Pero misumpay si Ellen White, ingon si Ellen White, 7th-day Sabbath is Saturday. Paluapan po niya. So walay problema sa pagpaluap niya kay coincide naman. Wa man na makak si Ellen White o wa po ko na makak. Piriham na ng Ellen White og tinubagan. Coincide gid kaayo. So perting tubaga Mr. Eugene Gapo ang imong simple pangutana, di ba? Triling no. Pag triling nako, nagkupo-kupo na ka. Pero ay gabala ka mo to gaan magid ko. Sinsakto. Okay, salamat. May pangutana. Sunod pangutana. Ang mga apostoles ba ni Kristo o ang mga pinaka-early na simbahan, nag-keep ba sila sa first day of the week, pagbalaan o pagtahod? Agi o pagtahod ba sa pagkabanhaw ni Kristo na aba wa?
Salamat. Sa Biblia nga original Hebrew o Greek, wala tay mabasa sa Grigo sa Bagong Tugon, kay Bagong Tugon man imong gisitar nga ang Domingo ilang gibalaan, igpapahulay lang Domingo, sogo sa Dios. Domingo, balaan, igpapahulay, sogo sa Dios. Kumpletohon nato ni. Kay mao man ang inyo kay miingon man diri ang inyohang doktrina Kristiyana. Santoson mo ang Domingo o pista iglilihi. Okay. Page 10 sa doktrina Kristiyana. So, kung kini nga pagkasulti, mao ni mabasa sa teksto nga ang Domingo sa ay pagkisikisi diha. Ang Domingo iglay balaan o santos sogo sa Dios. Wala ginay mabasa except bantay except sa faith nga imong gili diha karon. Para imong gili. Kanang gili. Okay. Ay sa. Kanya. Ay sa lagi. Wa mo kunaman. Karon kanang imong Domingo diha sidig sitar. Di na siya kapasar sa Biblia, labi na sa Grigo, except sa fake ninyo nga Biblia. Sa fake ninyo nga Biblia. Sa inyong mga tampered o bogus na mga translation. Okay? So that is my answer. Wala gyud nagdeklarar ang mga apostoles na ang Domingo igpapahulay balaan, kugo sa Dios, santos. Okay, monitor bags pangutana. Question. Matod nimo walay mga disipulong nagdeklara nagbalaan sa unang adlaw sa semana. Basahon nako ning libro ninyo. The Almost Forgotten Day nga gisulat ni Martin Lee. Yeah. Mas magkakahibalos kinsa ni Spurley ilayla sa. Page 108. Mr. Eugene, dara. Biblia imong pangutana ganiha. Ay sa, parang unta ni ay pag tinunto. Ay sa nangutana ka sa Biblia. Ay sa, ato iklaro ni. Ayaw gamiti ko anang imuha argumentum an ignorantiam palasiba. Ang atong topic ganiha Biblia. Anha na po tayo kay Mark Pinley. Okay. Di day Biblia imong pangutana. Di hadin sa basta ni Mark Pinley. Tarong ba? Nga, di ka kaipsot ka nang. Ang kamo po kaipsot ka. Dara. Ay sa. Ay sa bro, mahangyo ko. Biblia man god imong gisayt ganiha. Biblia. Bantay Pag sayt imong Biblia, gitubag ta kas Biblia. Pero karon ang imong question dili sa Biblia. Sa writings sa sinulat sa ni Mark Pinley. Okay. Dihata kang Mark Pinley. Basaha ang sulat Mark Pinley. Go. Diha tong Biblia sa Mark Pinley ta. Tana bang kugod nimo ganina og naabay mabasa nga ang mga disipulo og ang mga early church keep the first day of the week ilang gibalaan. Ingon guys, wala gay mabasa. Yeah. Karon, sahon ko ni libro ninyo. Yeah. Number page 108. Question number 1. Kani question and answer about Sabbath. Question number 1. Does the New Testament teach that the disciple worship on the first day of the week? Answer. It is open stated that the disciple and the early church kept the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. The Bible teaches clearly. Kinsay na magkak, ikaw nga nagingong wala o kining inyong libro. Categorical. Wag gid kasabot. Tama giming duha ni Mark Pinley o si Mr. Daryl Benayba. Sayop si Eugene Gaspo. Tama si Mark Pinley, tama si Mr. Benayba. Sayop ang pag-interpretar ni Mr. Eugene Gaspo. Kana mo'y palakpati. Kaya ito ba? Ganong mayingon kog sayop ka? Og tama ming duha ni Mark Pinley. Diya. Gisaysay ni Mark Pinley nga sa unang mga Kristohanon gisaysay niya nga gituuhan nga ang Domingo maoy balaan igpapahulay o gisakyan sa Roman Catholic Church mabitaw nga
Ingon mo nga ang Domingo adlaw ipapahulay kay gisakyan ninyo. Pero kana nga statement gisaysay ni Martin Lee nga gi-honor ang Sunday nga gitawag og worship o gibalaan. Kinsa? Roman Catholic Church ang buot pasabot kun imo nang sugdon hurot ang history sa writings ni sa sulat ni Martin Lee. Wani mo na kuhang punto, ang Sabado, mao'y adlaw ipapahulay balaan sugo sa Dios. Ang Domingo, gisaysay ni Martin Lee. Nga ang Domingo, gideklara na ni Constantine Great nga adlaw ipapahulay balaan ingon nga mga Kristohanon nga gitawag mo Kristohanon apan wa mihaom ang iyong pagkakristohanon sa Biblia. So mao na kasaysayan. Tama ba? Tama ang pagsaysay ni Martin Lee nga igo mo nga nagsunod sa sugong Constantine the Great at the same time ang Domingo gideklara nga ipapahulay ni Constantine o gisunod sa Roman Catholic Church. That is my answer, Mr. Eugene Gapo. Another question, Higala. Okay, so nagpangutana diya. Kaming Romano Katoliko nagmatinud-anon kaayo mi nga ang Domingo mao gini ang among tawag aning niang igpapahulay nga gitudlo sa Dios. Ang question, kaning among pagkamatinud-anon sa Domingo, gidawat ba ni sa Dios ang among pagkamatinud-anon o wala? Salamat. Ang Ginoo nagtawag. Nagtawag ha? Nagtawag siya sa tanang matinud. Ay sa lagi ba? Ay sa lagi sopa. Balik ko na ko mo. Nagsapa, nagsapa huwat ha. O nara ka mo Balik ko na ko magta lagi. Ay sa naging halangan? Huwata ba? Huwata nga mahuman ko sa akong tubag. Ayaw sagsapaw-sapaw. Okay. Di man ko ni debate Mr. Eugene, gipasulod ka na ako aron mangutana. Kay kung debate ni mag-Q&A ta mo, balos ko question ni mo. Pero kay ikaw rin sige pangutana, ang tawagin ako ni mo Mr. Hingutana. Okay? So mo na nga behave ka once nga motubag ko. Yeah. Ang imong question, kaming nagsimba sa adlaw sa Ginoo sa adlaw Domingo, matinud-anon man mi. Yung saman. Dawaton ba sa Ginoo? Laglagon ba mi ini? Imperno ba mi ini? Gidungog ba mi ini? Ingon ang sitas. Mateo 15:9. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa ilang mga ngabi. Apan halayo kanako ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kailang doktrina kinimog tao. Kinsa nga tao naghimo ang doktrina nga Domingo? Si Constantine, 622 sa world history. Yatong March 7, 321 AD. So nahimong kawang ang pagsamba tungod kay ang tuman nga sugo hinimog tao, dili himo sa Dios. Muna nga pagbago lagi kay gusto man di ang dunggon sa Ginoo. Next question. Kani klarohon ako ha. Kaming mga Katoliko nagmatinud-anon mi sa among pagtuo nga ang Domingo mao ang adlawng igpapahulay nga gitudlo sa Dios. Ang pangutana ko mao, kaning among pagkamatinud-anon gidawat banis Ginoo kaning among pagkamatinud-anon ning adlaw o gisalikway ni kay di ni maong adlaw? Wa gid ay nakasabot. Mateo 15:9. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ilang gipakadoktrina ang kalagdaan hinimog tao. Ang kalagdaan nga hinimog tao, World History page 122. Sunday. Constantine the Great became Emperor of Rome. In 321, he issued an order proclaiming Sunday as a day of rest. Ang Domingo, implementar lang ni Constantino. Ingon si Mateo, kung hinimog tao yung sundon, kawang ang pagsimba. So, Mr. Eugene, sa may problema na. Kompletong tubag ang question, nga kawang, nabay kawang. Nagpasidungog, matinudaanon yun, kinagpasidungog. Pero kawang. Bantay ha? Pero kawang. Matinudaanon. O kawang. Nga naman, kay hinimog tao, nga balaod ang gisunod. Kinsa na nga balaod ang Domingo, kang Constantino. Tao, dili, tao. So, natubag ang Okay, next
question. Kami kay na mahulay man wa gyud ni dawata brad. Wa gyud mi dawata sa Ginoo nimong pagkamatinud-anon. Okay. Mateo 15:8-9. Kawang. Apan, bisan pa sa pagkakawang, di pa man close provision, di pa siradong kaluwasan. Ezekiel 3:18, Sakaryas 8:16, Mateo 28:19, di pawalihan pa mo. Pawalihan pa ang wa ni subay sa matuoran. Kaya adunay usa ra ka panon pagbalik ni Kristo. Usa ka dalan ra padong sa langit. Mo na gipawalihan to kay sa adlawng Domingo ingon si Sister White nga sa adlawng Domingo na ay matinudaan nga nagsimba diha kinahanglan pabalhinon na. Pabalikon sa matuod na pagtulunan kinasaag na. Oh, pero magpabilin ka diha mo na gingon sa Mateo 15:8 kawang ang pagsimba. Kay doktrinang gisunod hinimog tao. Pero ingon si Mrs. White, doon na ba yung matinudaanon diha pero pagawsom sa. Pinadayag 18:4, panggula ka mo gikan diha mga katawhan ko. So natubag Mr. Eugene ang pangutana. Next question. Okay kay kawang man di ay basahon ako ni. Ya, dakong paglawom. Basa. Page 258. So nako. Oh, 259 day, brother. Yeah. Apan ang mga Kristohanon sa nangaging kaliwatan nagbantay sa Domingo. Nagunahuna nga sa ilang paghimo niini nagbantay sila sa igpapahulay sa Biblia. O ang adunay mga Kristohanon karon sa matag iglesia lakip ang katilingban nga Romano Katoliko nga nagmatinud-anon sa ilang pagtuo nga ang Domingo mao ang igpapahulay nga gitudlo sa Dios. Gidawat sa Dios ang ilang pagamatinud-anon sa katuyuan ug ang ilang kadungganan sa iyang atubangan. Question: kinsay namutbot, ikaw nga wa ang iyong dawata o kaning inyong librong gidawat? Salamat. Kaming duhang Illinois, tama gyud ikaragi sayop nga pag-interpretar. Di ang tawag. Sayop nga interpretasyon. Palakpaki gyud ang imong sayop nga interpretasyon. Kana. Karon. Kaming duhang Illinois, tama. Tama mo. Ang sayop ikaw. Miingon ang sitas, ha? Nga naay mga Romano Katoliko nga matinud-anon. Matinud-anon ba? Dawaton. Kanusa? Pinadayag 18:4. Panggula ka mo mga tao ko. Kaya nga naman, di pa man close provision. Pero close provision na, kanang pagkamatinud-ano nimo, nag-focus ra ka diha, close provision naman. Mingon na si Kristo. Mateo 7:21. Dili ang tanan magatawag kanako Ginoo makasod sa langit kundi ang nagtuman lang sa kabubuton. Samahan. Unsay patod langit ang nagtuman sa kabubuton. Unsang kabubuton? Salmo, 40:8. Ang kabubuton mo ang kasuguan. Unsang kasuguan? Napulo kasugo, ikaw-4 na sugo adlaw ipapahulay. Mao ra toy patod sa langit ang nagtuman kay pag-abot sa langit Sabado man tigsimba dito. Isaiah 66:22-23. Karon, padto na nagsimbag Domingo. Sabado ang tigsimba sa langit. Si Eugene Gapo ana di ka na magmaoy dito. Di ka na mambak. Ang magla, nga naman, Sabado may tigsimba sa langit, may nga Ginoo, na Sabado man lang ni dinhi, na mo, Domingo man. Mo Sister White, daghan karon nga mga hamili nga mga tao, nga naa sa nagkalanlain nga pundok, matinud-anon kaayo, ingon Sister White. Pero manggula sila diha, samtang dili pa ulahin tanan. Paggulao na, Mr. Eugene Gapo, kung imo nang basahon, hot doon na nimog basa na diha, ay paggulaon yon. Pero magpabilin diha, Mateo 15:8 mo to gingon ni Mateo, kawang ang pagsimba sumala sa gisulting Kristo sa gisulat ni Mateo. So, tama ming duhang White. Ang sayop imong panghuna-huna imong interpretasyon. So, salamat Mr. Eugene Gapo. Yeah. Another question. Sunod pangutana. Kinsa ba ang nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo, si Constantino o dili? Salamat. Sumala sa world history, sa 322, si Constantine the Great ang nag-declare na ang Sunday is the Christian Sabbath. O sumala
Dunhi, dara dili. Og sumala, ay diri ay palingaw-lingaw diha. Ayaw diha pagpakaron-karon dre. Oh. The Convert Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Gilman. Si Constantine mao'y magdeklarar. Yang Domingo adlaw igpapahulay declared. Page 50 by Reverend Peter Gilman. Inyuhan ni nga busing. Inyo ning father mo ni amahan. Page 50. Question. Which is the Sabbath day? Answer. Saturday the Sabbath day. Question. Why do you observe Sunday instead of Saturday? Answer. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Katoliko mo nagyoy, nag-final, nag-change. Pero ang nagdeklarar si Constantino. So Mr. Eugene Gapo, buka na, gising na kaibigan. Huwag ka nang matulog dyan. Sunod pangutana. May mo naman kong next question. Ho? So bukahay mong mata. Ano din ang inyuhang Reverend Peter Gilman, the Convert Catechism of Catholic Doctrine. We observe Sunday and Saturday because the Catholic Church, the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity, transferred, balhin yun. Transferred God. Balhin. Pagkaklaro, kung sa grabe naman po ng transfer, di mo na balhin. Ang gibalhin sa Roman Catholic Church, ang kabalaanon sa Sabado nga sa Domingo. So, next question, Mr. Eugene Gapo. So, basahon ako ni kay matod nimo is ang Katoliko sumala sa libro. Tanawon ako ning inyong hitabo sa katapusang panahon, dakong paglaom. Dahil sa page 258 nagingon. Agi og tubag sa pangutana kung unsang adlaw ang gibantayan, agi og pagtuman sa ikaupat ka sugo. Ang Sabado maong adlaw ang igbalaan, gihimo kini nga pamatuod sa karaang balaod. Ang Sabado mao'y adlaw nga gibalaan apan ang iglesia nga gimanduan ni Hesukristo o gigiyahan sa Espiritu sa Dios maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa ato nagkarong gibalaan ang nahauna og dili ikapitong adlaw kay ang Domingo nga kahulugan og karon maong adlaw sa Ginoon. Sakto ni Mrs. White o na maka Mong giputol. Taro nga, ayaw putla. Ayaw putla. Gipol. Dayon ako. Aysa. Tara. Ayaw putla. Taro nga. Kung ikaputla nga paragraph, taro nagbasa. Ayaw putla. Kay, kung imo ng putlo na, itawag na ako Mr. Di na Mr. Eugene, Mr. Chop Chop. Okay? Diya ha? Taro nga. Ganira. Ganira na ang gitawag og dakong paglaom para imasaktan. Ay, paghuwatsa ba? Paghuwatsa. Nga lang magyong di magikakahuwat. Nagsabot na bayata, no? Nga, mabitong ipasota ka, kaya binakog nakasabot na gikas atong kasabutan. Wata na ba? Ngayon naman ko, next question. Wata na. Okay, diya. Human na ba? Human na statement diha. Og ang gisaysay ni Eileen Goldwhite. Ang pagkasaysay ni Eileen Goldwhite, iyang gisaysay nga Romano Katoliko mao ang nagditawag o usab sumala po sa inyong The Convert Catechism. So pareha sila dugtong ni sila diha sa maong libro ni Eileen Goldwhite, gisaysay niya na Romano Katoliko nag-usab. So, mo na nag-usab gikan sa Sabado ngadto sa Domingo o gideklarar po na inyong nga balaan. Kung siya tinuod nga kasaysayan, sabta lang, alag putla. Ayaw pa singin si White. Okay? So kung maugid imong pagsabot, awatay mahimo niya na. Awatay mahimog maugid pagsabot. Bisag kapila pa kakamatuoran, ihumin mo, kung ang imong kinabuhi pagsupak, wag itay mahimo lagi. O nagingon ako, bisag pila pa sa Biblia, ila pa ka Sabado itingal, kung di pagyod
tawgon sa Ginoo sa kamaturan wa pa gina. Pero bisag di na tingalon og moturok ng balang espiritu, ingon si Eugene Gapo tama dito ka Brad Billy supak-supak naman ko. Okay, next question. Okay. Ay, next question magani Ang matod nimo is gidekre ni Constantino ang Sunday. Unsa bay gidekre ni Constantino? Gidekre niya civil Sunday law o dili? Salamat. Salamat ka. Andrea, atong basahon. Ang asa man to ang word story de. Kaya parang makabalo ni dara. Ha? Dara. Dinhe. Inon ka dinhe. Sa Pakita sa kita. Aw. Pakita oy. Dia. The living past. Okay. Page 200. Recorded man eh. Pwede man ito ni tanaw ko tro. Dia. Story ba na, Brad? Word story. Kani, lain ni. Modern times ang the living past sa akong basahon. What's ha? Modern times ang the living past. Story ba na? History ni. Modern times history ni. Pero di apo tayo sa huwata lang. Pag huwata na gani, kaya ako nang isi. Mapalo up na ka-question nun niya. Pagpuyo sa, daro, huwata lang kaya ako maduha man niya ang basahon ko, bro Jen, daro, dilian lang, tanaw sa. Huwat lang sa, kay duha niya akong basahon. Huwat sa. Ay lagi sa pa, matasabot ka. Okay. Ani sa ako maguna sa Modern Times and the Living Past 208. Ingon. In 321, Constantine decree that the Christians Sunday visit apart as a day of rest and forbid all public work on that day. So gisaysay niya din ni atong 321 si Constantine the Great nag-decree nga sa mga Christians, sa mga Kristohanon, Sunday visit apart as a day of rest. So ginideklara niya Domingo igpapapulay. Anya gidawat sa simbahang Romano Katoliko. Pero before pa ta moadto sa unahan, ani napunta sa gitawag og world history, Mr. Eugene Gapo. Diha tanaw diri. Mr. Adi na Eugene ang ingalan nimo, Mr. Chap Chap. Dara Dara. World history tanaw. Okay. Kinsa nagpirma? Kinahanglan nga magka-coincide ha? Pirma. Tanaw diri. Gipirmahan former President Ferdinand A. Marcos. Amahan ni Bongbong Marcos ni ang nagpirma. Unsang tuigan ni? Anhitas tuig be. Parang makuha nimo. Parang makuha nimo. Pag-publish ini 19 dara. Mr. Eugene Dapo dara 1970. Okay, kinahanglan ang imo pong reference gamiton muhaom 1970. Basig junior po na, revise na po ng imo, palpak na po kadiha. Kinahanglan muhaom 1970. Nagipirmahan ni Ferdinand Marcos, amahan ni Bongbong Marcos. Okay, page 233. 322. Paminaw. Okay, ingon siya, page 322. At the beginning of the 4th century, Constantine the Great became Emperor of Rome. Ingon siya din In 321, he issued an order proclaiming Sunday as a day of rest. This benefited not only the Christian but the slave as well who had no day for rest. Unsay gingon ni Constantino dinhi sa mong history? Si Constantino, sumala sa history, niadto 321 AD. Ikaapat nga siglo si Constantino nga emperador
emperador, iyang giproklamar nga ang Domingo as a day of rest. Alang sa mga Kristohanon o sa mga sulugoon nga walay adlaw igpapahulay. Mr. Eugene Gapo, imong daddy nga mao si Constantine. Ani ba? More nag-implementa ng proclaiming Sunday. Dili Dios ang nag-proclaim, dili Dios ng Sunday. Lagi Alaan igpapahulay ito sugo sa Dios. Si Constantine lang. Next question higala. ani ba kung pangutana mo ni? Oh. Unsa ba nga Sunday ang gideklarar ni Constantino? Civil Sunday law o dili? Okay. Ang tubag. Sumala sa mababa ni naghisgot o proclaiming Sunday as a day of rest. Sa maong libro, wala naghisgot o sandilo o sibilo imong buta sa bot. Civil law. Ang pangutana ba? Ah. Unsa ba'y deklarar ni Constantino? Civil Sunday law o dili? Okay. Salamat. Civil sandilo ba ni? So, din gisay-say niya, wa niya hisgutin he. Dideklara na siya nga ang Domingo, adlaw igpapahulay sa gitawag o Kristohanon, siya mo nag-implementar. Bonay mabasa din hi Mr. Eugene Gapo. Di na ta pwede ingon nga makusot pa. Tungod kay din hi, dideklara niya nga ang Domingo, adlaw igpapahulay. Unya, butangan tag unya. Panahon pag ani sa Espanyol na apil na gitawag og sibilo. Nga naman, tungod kay gideklarar po sa mga Espanyol, Domingo adlaw igpapahulay. Unya ang musupak ni anang panahon na mabitaw doon na gitawag og persecution, inquisition, tungod kay musupak ni ining gitawag og sibilo patyon. Ang musupak grabe pinatyanay kaniadto nagsugod og persecution 530 to AD to 1798. Pagsud sa Espanya sa Pilipinas 15 persecution pa to. O mao na nahitabo. Di mo no? Sibilo matawag siya sibilo hapon. Paano si Espanyol? Kaya ang Espanyol may nagdala sa Domingong igpapahulay. Sila mo nagdala sa pamalaod sa panggobyerno. Sila mo nagdala sa simbahan. Mabitaw ng Senior Santo Niño sa Cebu. Mabitaw na nga dunay gitawag og kining mga panggobyerno. Pero ang nagmanage kanito ang Espanyol. Sila po yung nagdala sa eskwelahan. Doon na sila yung mga teachers, nanudlo sila. Doon na hospital. So ang ubang bahin, tama ang ilahang gihimo. Pero about sa kaluwasan, dihapon sila nasayop. Ang ilang gitudlo, di man tinuod nga ipapaulig Domingo sa mas Biblia. Di man santo si Mambalaan, di man sugo sa Diyos, si Constantine man. So, muna sa Mr. Eugene Gapo ang tubag pangutana. Another question. Okay. Diba, diri sa Roma, sa dihang nahimo si Constantino nga emperor, unsa ba yung gideclare sa Roma? Civil Sunday law o dili? Ay, salamat. Balik-balik yung pangutana. Sige, civil sa nila. Wala na nila yung pangutana. Wala na ginahot na nila. Okay, sir. Yan. Ay, na, Paisa. Ay, sapaw na. Kaya ako naman yung panahon, God. Kahindot, anang imuha. Dako kay kag privilege, Mr. Eugene Gapo, kay Mr. Hingutanara, ako po si Mr. Hinubang. Sa imong pangutana. Kuna po yun, sa ikaw. Ay, sa lagi. Sila no, yung sapaw lagi. Sila, yung bata pagkat kayo mo sapaw. Kung halang naman, relax ka. Sana lagi. Mura magwa magi ka nagmain diha kay musupak man ka. Sabi no sa. Yeah. Ang tubag si Constantine the Great ang nagdeklarar nga ang Domingo adlaw igpapahulay balaan. Unya rest. Nya gitawag po worship sa mga Kristohanon. Mao na gikopya ninyo mga Romano Katoliko. Unya kana siya, gitawag na siya diri og deklarasyon panahon ni Constantine the Great, panahon sa mga Katsila, matawag na siya sibilo sa gihapon. Nga naman, ang nagmanage sa Pilipinas is Espanyol, nagmanage sa panggobyerno. Unya, panahon pagka Domingo manimba, sila po nagmanage sa simbahan. Sila nagmanage sa panggobyerno, sila nagmanage sa ospital. So matawag na gihapon na siya sibilos. Matawag gihapon sibilos na apan kung modagan ka sa Roma nga ingon diha nga ang
mga tao magpailalom sa panggobyerno, palpak na pugka. Nga naman, kung ang panggobyerno sayop, ilabi na sa gitawag og freedom of religion, supak na pong Adventista. Nga naman, sayop man na ang Domingong igpapahulay. Okay? Sumuo na siya Mr. Eugene Gapo. Next question. So ang tawag aning sa Kastila ilaha gi-implement nila is matawag sibilo. Kadtong kang Constantino matawag pud sibilo dili. Wa gihapon di naminaw. May balik-balik ang Kumbaga, pangutana. Si Bilon yun. Diya. Diingon ako nimo kay gipresecute man kani adto. Wabitaw nga na inyong papa si Pope John Paul II nangagi pasaylo panahon sa Inquisition. Nga naman. Daro. Ato sa basahan para ibulgar natong kamatuoran. Lama ko na. Sunod na kawali na ka. Dara. Gitawag og argumento bibliko by Socrates Fernandez. Diya. Page 29. Mo ni hitabo kay Sibilo man to. Matawag ko yapog Sibilo. Gingon ta kag matawag ra yapog Sibilo. Una kay pabugatan magighan na to. Diya pabugatan na to. Page 29. Dili santa o balaan ang Iglesia Katolika. Si Jesus mingon. Maingon nga ako santos, kamo usab mahimong santos. Sa panahon sa Inquisition, libo kalibo ang gipagpatay sa mga Katoliko nga mga herehes. The truth about the Inquisition, page 47-49. So karon matawag to siya Sibilo ra gihapon, ginata kag matawag to Sibilo. Nga naman. Balaon man ni Constantine, decree. Kanang decree din na basta-basta. Ha? Mabitaw to, gikan kang Constantine the Great pag decree ni Sunday rest day panahon sa mga Kristohanon, gidawat sa Roman Catholic Church, gi-implementar, gi-change ang Sabbath to Sunday, di balhin yatong 336 nga ang Domingo mao na ang adlaw ipapahulay. Nya karon, pag ani sa mga Espanyol sa Pilipinas, nagdala og espada og cross. Sa ato pa Sibilo gito nila. Kaya ang musupak patyon. Muto sa cross, Kristiyanos. Muto sa musupak sa cross, espada, kamatayon ang madawat. Klaro kaayo. Klaro kaayong pagpamatod, Mr. Eugene Gapo. Matawag, ginatagag ni matawag ra gyapon Sibilo to. Okay nga naman, gipang patay ang musupak tungod kay gitawag siya Sibilos. Kaya ang musupak go decree gong Constantine. Kung nadito pa pug kaato, unya karong panahon na pananglitan persecution, wa pa siguro gi-appeal man gi-appeal na minimo. So next question, Mr. Eugene Gapo. Sakyan ako nang giingon nimo nga tawag aning kasaysayas Pilipinas nga ang sa Espanya god is tawag aning ni ang cross og espada. So unsa ba ang sikreto behind Spanish power? Cross ba o espada gyud? Salamat. So biya ta kang Constantine? Ay sa. Biya na to imong Publikan na Constantino. Balikan na nato nas Constantine. Human ani akong question. Unsa ba ang sikreto sa mga Spaniard nga mga gahom? Ang cross ba o espada? Salamat. Ang ilang gigahom kaniadto Mr. Eugene Gapo, number 1, ang ilang yung gigahom, ang ilang paghatag og Kristyanismo mao nay pangka nga istorya. Kay mao'y sogo sa Roman Catholic Church nga simbahan. Pag-Christianize, mao na igahom. Kana imong gibasa-basa diha nga espada, mao igahom nila. Ang cross mao igahom. Katong espada na representa to sa ilang taming pagpapatay. Og ang cross nga ilang gidlamaw to ilang gitawag og gahom. Kay nagkahulugan sa pinadiyag gahom sa Dios, sa unang Korinto gahom sa Dios ang cross. Mo na ibot pasabot. Sa imong gibasa diha. So Mr. Eugene Gapo. So mo ni tubag atong mubuon para makapula po question. Sige. Ako basahon ni nga tawag aning ni ang The Philippine History and Government 3rd edition sa page 66 na 67 nagingon. The secret behind Spanish power was the cross, not the sword. Sakto sayo. Ada ito bag. Kaming duha na tamon history. Nga naman. Imong gibasa karon diha, di-explain ko man nagdaan ganina nga espada
ang gitawag nilang power ilang gahom na diya si espada. Og sumalo po sa unang Korinto sa Biblia ang krus gahom sa Dios. O mao po tayo lang gipresentar. Nga ang krus gahom sa Dios. Kumain pagkatubag parihami. Ha? Parihami. Unya moingon pug ka ang simbahan. Walay katungod dito panahon na. Way gahom. Gahom gusto sa simbahan. Gahom sa simbahan o mandatory sa simbahan nga mo Christianize para nga implementar ang gitawag og Kristyanismo. So mao na Mr. Eugene Gapo. Wala sayop si Mr. Villanueva, wala na sayop ang history kay gisaysay man nato nga saon. Okay, next question. Next question, balikan nato sa Constantino. Nasayod ba ka nga sumala sa kasaysayan si Constantino na convert sa pagka-Kristyanismo? Nasayod ka na o wala? Ay, diya. Perte yung kumbertira. Na-converter gyud si Constantine. Na-converter gyud siya. Sa iyang pagkapagano, na-converter siya. Busa niya atong panahon na, nagka-unite na ang panggoberno, Domingo igpapahulay, Romano Katoliko nga simbahan, Domingo po igpapahulay. Sumala sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter German, page 50. So nagka-unite yun, na-converter yun. Mabita na karon nga Domingo na ipamalaod ron. Sa civil, Domingo ang trabaho, kay magsimba. Oh, simpleng pangutana, simpleng pag. Another question. Sunod pangutana, unsa ba nga Kristyanismo ang nakapa-convert ni Constantino? Ang ang Iglesia Katolika o Seventh-day Adventist? Okay, diya. Sumala sa inyong pagtuon o sumala sa inyong mga research nga si Constantine the Great ang Domingo gitawag og igpapahulay. O ang Romano Katoliko nagdawat sa igpapahulay nga Domingo. Busa Romano Katoliko. Romano Katoliko. Kay ngano man nga Romano Katoliko ang nagkonverter diya. Si Constantine the Great palakpak gyud ang pagka-converter sa pagano. Diharapon sa paganong pagtulunan. Diya. Si Constantine no sa Kapigan. Ayaw na. Kuha na mi. Kuha na sa nimi. Ay sa kuha na sa. Kaya madisna ko. Kanang ikubot yung panakala. Yeah. Si Constantine the Great o sa Kapigan. Okay. Na-converter siya. Na-converter. No? Isip na pagano. Tuo siya. Onya, gidawat ang iyang pagtulunan sa simbahang Romano Katoliko. Domingo po ang ipapahulay sa simbahang Romano Katoliko. So, klaro. So, sa pagpalakpak ni Eugene Gapo, nagpasalamat siya nga na-converter si Constantine siya sa Katoliko. Sa ilang fake nga ipapahulay. Fake man to Okay, nga sir. ipapahulay. Ay sa lagi. Mo ito gipalakpakan ni Eugene Gapo. Kay fake nga ipapahulay ang gideklara ni Constantino kay Diego gikan sa Biblia. Nakaron, gidawat po sa simbang Romano Katoliko, nagka-unite sila. Busa ang dili mga tinuod nga ipapahulay gikan sa Biblia, naghiusa. Mo ito gipalakpakan niya si Constantine. Okay, next question. Sir, kining giingon nimo nga nakonvertir si Constantino sa Katoliko, mao ba ni ang simbahang Katoliko nga niabot sa Roma gikan sa Jerusalem aron i-Kristyanismo ning Roma? Salamat. Di gid mao, di na po kumusupak. Di gid mao. Kaya ang simbahang Romano Katoliko diya. Ang simbahang Romano Katoliko dito ko na diha sa Roma. Di na sa Israel, di na sa Jerusalem. Ano? Yeah. Atong basahon. Okay, atong basahon. Kaya ito sang basahon, no? Okay. Yeah. Paning magtuon gid ka og taman. Okay. Yeah. Unang supa ko kay dili gud na gikan sa Jerusalem ng Romano Katoliko. Di araw, makitaon na ayang hilak ba? Darab, hilak. Ako na gina ba? Di taganahan ko mo hilak, magdungo dayon. Ya siyang live, mangusmura ba na dahil nito? Oy, kusmuhay, dara, tanadri. Tanaw, saon pagkakaton na di mo tanaw. Dara ba? Ay, sige. No? Idungo, ay,
Makapura lagi. Pagtanaw ra ako ngayon, pagtanaw ako ngayon pagsagbat. Tanaw ra oh. Ah. Ang kalipay sa pagtuong Katoliko ay di ara oh. Ah, okay. Yeah. Gitawag kita, kanang word nga kita gi-address sa Romano, Katoliko. Gitawag kita og Katoliko Romano tungod kay ang atong pangulo, ang atong simbahan gapuyo sa Roma. Ay? Nganong gitawag mo Romano Katoliko? Di-claim sa inyong simbahan tungod kay nagpuyo sa Roma ang mga pangulo ninyo. Mo na hinungdan nga Romano Katoliko mo. Kay naman sa Roma, dihaday na sa Roma inyo, ha, napalpak mo. Dapat ganun tani, ha? Kay kung sa Jerusalem ni, kung sa Jerusalem mo gitoko, ganun tani. Gitawag kita og Jerusalem Romano Katoliko. Kay ang atong pangulo nagpuyo sa Jerusalem og dinha gitokod. Maun tani mabasa, pero kay wa man na dayong Kay kung maingon mo sa Jerusalem na inyong simbahan Romano Katoliko, nganong naabot man nag-Roma? Unsa gidayungan gialsa na gikan sa Jerusalem padog Roma. Ay pagkabalikwaot Mr. Eugene Gapo, palpak gid kay na imong argumento ba. Mo nang sige lang pagdungo lang lisod na pug kaayo bulgar na magnoon ni trabaho Balik ko na kog basa ha. Balik ko na kog ay sa. Balik ko na kog basa para masabtan. Gitawag kita og Katoliko Romano tungod kay ang pangulo sa atong simbahan nagpuyo sa Roma. Unya dia. Ingon po siya dire. Amo ni ang ilang hinungdan, ilang giangkon gyud ni. Dara. Mo ni atong subayon Ingon siya din Sa page 2 ni ha, sa ang kalipay sa pagkakatoliko. Page 2 ni siya. Nagingon din Sa paghiusa sa tanan uban sa Santo Papa, ang simbahan dili mabugtong gahom sa impierno, kini ang pasalig ni Hesukristo Mateo 18. Karon, gitawag kita nga Romano tungod sa pangulo nga nagpuyo sa simbahan sa Roma ang atong mga pangulo. Mao ni hinungdan nga gitawag mo Romano Katoliko da Eugene Gapo, wa din kabalo tawhana ba? Wa gid kabalo. Mao nang gitawag mo Romano Katoliko kay ang inyong pangulo nagpuyo sa Roma. Wagid kabalo dahil Wa kabalo. O na nga. Matahan na ay. Pagmata na Eugene Gapo. So next question. Sunod mo tana. Kadtong mga taga-Roma is pagano way Kristiyanismo kaniadto. Kadtong Kristiyanismo nga nakapakonvertir ni Constantino, diin man tugikan o kanos ato naabot sa Roma. Pautana, asa tugikan nga nasod ug kanus naabot sa Roma unsang tuiga. Okay, salamat. Ang history kana siya mauna imong ikaw mismo mo imutubag ana. Nga naman. Kay isyu na siya sa pagkaisa, paminaw. Isyu na sa pagkakonverter ninyo kang Constantine. Kaya kung nakonverter na sa Adventista, ako'y mutubag ana. Ada? Kung ang Adventista mo'y nakakonverter ni Constantine, ako mo'y dunay right mutubag ana. Kung kamo may nagkonverter, dapat ikaw mo'y mutubag ana. Question na imong kaugalingon. Ayaw kong pahiri ni anang dili na mo doktrina about ana. Kaya palasi man na, gitawag man nag-argument nurantyang palasi, magbuot-buot ka og hatag og pulong din sa amuha, kami may patubagon, pero kamo mo i-suspect ini, kamo mo dapat motubag. Karon, kay inyo hagonin na membro. Ayaw na kog apila anang pagkakonverte ni Constantino sa simbahan. Kay inyo na nang katungod. Ang akong katungdanan ang pagtubag sa doktrina kung si Constantino nabunyagan pa na adere, na-converter pa na adere, kami mo imutubag ana. So ikaw mo imutubag ana nga bahin. So next question. Next question. Ano ba? Si tawag aning Pastor Chris Bacalares gapost siya sa Facebook niya nga ang Romano Katoliko maalas sa history gi-establish ni Constantino. Unya karon dahil sa history nga imong gibasa, si Constantino nakonvertir lang di ay sa Kristiyanismo. Ang question, tubaga lang, bi-response ba? Kadtong nakapag-convertir ni Constantino nga Kristiyanismo nga matod nimo Katoliko dahil dili Adventista, kanus aman
asa man nagikan ka ng giingon nimong Romano Katoliko nga iyang nagpakonbertiran, asa na gikan kanus ana naabot sa Roma. Pakitubag lang. Be responsive. Salamat. Wala na ingon nga miabot sa Roma ang Romano Katoliko. Wala na miabot sa Roma ang Romano Katoliko. Daan ng taga-Roma. Daan mo ng taga-Roma. Gitawag bitog Romano Katoliko kay naa sa Roma. Di kay kanus sa miabot sa Roma palpaka nga question oy. Perting palpaka. Sa miabot sa Roma. Gitawag na gani mong Romano Katoliko kay naa na sa Roma. Di araw. Ayingon siya diyo. Ha, page 2. Naunsa man taon ni si Eugene Gapo mangutana. Ha? Gitawag kita Katoliko Romano tungod kay ang atong pangulo nga simbahan nagpuyo sa Roma. Wala na hinungdan ayaw ging na. Kano sa miabot sa Roma? Wa man miabot sa Roma in taon ang matuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Ang matuod nga iglesia. Ha? Ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Saag man kanay mong simbahan saag. Saag na. Nganong mingong kog saag? Ha? Dara basahon na to nga sa Jerusalem. Ha? Sahon na to. Buhat. Tara, nausap na yung tao ng tawhana. Ayaw ko idiot nga kamo na nahimong tinuod. Di gina. Kaya ka ng pulong Katolik, si St. Ignacio sa ginangana na. Year ka, paminawa ha? Arang magkasabot ni. Dara. Ay, sagsapaw dia paminaw. Parang ma-educate ka, dia. Buhat, ono. Ha? Otso. Before misaka si Ginoong Hesus sa langit. Ingon siya. Apan kamo magadawat hinuon sa gahom diha sa kakunsaran kamo sa Espiritu Santo. O kamo mo'y unang. Kamo mo'y una. Nga atong mahimong mga saksi. Sugod sa Jerusalem. Asa nagsugod? Sa Jerusalem. Wala mingon kamo mao ang atong mga saksi sugod sa Roma. Wag yun. Sugod sa Jerusalem. So ang matod nga iglesia, kining word nga iglesia, group of people man mga apostoles man naa sa Jerusalem gitukod Mr. Eugene Gapo. Dili kay karon kun moingon ka nga niabot sa Roma, yung sa gitabuhan nga diara sa Jerusalem gitukod gidayungan Ha? Mr. Eugene Gapo, inigin mo tinuod nga iglesia. Si Constantino, na-converter na ninyo. Si Constantino, pagano siyang dako. Og mato di mo, waling Pastor Chris Bacalaris, na-converter si Constantino sa Kristyanismo. Si Constantine the Great, mato di mo, maog yun ang founder o nag-tukod sa Katoliko. Masabot lagi hapon na to, nga mao. Kaya nga naman, diha man. Nehemia sa 8:8 basahon sabton sa tinaw gayon. Diha. Si Constantino mo'y nag-establish sa Domingo nga adlaw igpapahulay balaan igsimba. Gidawat sa Roman Catholic Church. Gidawat sa Roman Catholic Church. Karon, kinsa nag-establish? Constantino. Gidawat sa Simbang Katoliko, gidawat. Sa ang founder ni anang doktrinang sayop, doktrinang faith na Domingo igpapahulay, founder is Constantine. Receive sa Roman Catholic Church 336 AD. Sa ato pa founder si Constantine, tama si Pastor Chris Bacalares, tama si Mr. Dariel Villanueva, sayop si Mr. Eugene Gapo. Next question. Next question. Kanang ligon. Kadtong Christianity nga maoy na converted di na converter si Constantino, kinsa bang nangulo adto nga Christianity nga diha sa Roma, maabot diha sa Roma? Kinsa nangulo adto, si Mrs. White ba? Si kinsa ba gidang nangulo ana nga ang Christianity naabot sa Roma? Kinsa nangulo ana nga diin si Constantino na converter siya? Okay. Diya. Ang panahon sa Kristohano ninyo na Romano Katoliko, kinsay nangulo? Diya gibasa na ganiha sa The Convert Catechism. Nga ang Domingo pinaagi sa pagdawat sa Domingo nga igpapahulay, pinaagi sa pagdawat sa Domingo nga igpapahulay sa Romano Katoliko nga pag-chance o kana siya gikan kang Constantine,
sumala sa mabasa is Roman Catholic Church sa gihapon. Katubag ang pangutana. Kinsa man? Now, gidawat. Kung wa pa ni dawata, nakakahay connection. Naka-connection kay midawat. Tapos na mo karon. Si Kristo, Sabat keeper. Kami, ni follow ni Kristo. Si Kristo, among gila nga mao'y tag-iya sa matuod nga doktrinang pagtulunan sa matuod nga iglesia. Ang Seventh-day Adventist, mi connect. Unang Tesalonica 2:14. Misumpay. Maayo ming pagkasumpay. Pagsumpay na mo, doon na may connection ni Kristo. Nga naman, naay napulo kasugo, ipapahulay ni Kristo sa Sabado, mga apostol sa Sabado, kami po sa Sabado, mga Hudiyo po sa Sabado, parihami, may pagkakonek. Kamo, walang mo kakonek ni Kristo. Kamo nakakonek ni Constantino. Busa, tama si Pastor Bacalares ug si Mr. Villanueva ug sayop si Eugene Gapo. Nga naman, kamo may Katoliko may nagkunik in sinagin sa ipapahulay nga Domingo. So, yung sa pamanda, alam, pasing Milan Adventista. Di Romano Katoliko, kay maayong pagkakunik. Domingo, gidikara ni Constantino, transferred po ang solemnity sa Sabado nga tos Domingo. So, kunik ni Constantino. Salamat sa ngutana. Next question. Okay. Gamito na ko ni world history. Sa una ko. Yeah, page 128. By about 57 AD, there was a group of Christians in Rome itself, led by Peter, Bishop of Rome, one of the original disciple of Jesus. Husto ni sayo. Bag, patigim sa'yo pa. Sa'yo to na. Pa. Nga naman, wala nag-converter ang mga apostoles ni Constantine the Great. Ano? Kung nag-converter pa na si Constantino sa mga apostoles, magkapariha unta si Constantino o si Kristo gigpapahulay sa Sabado. Lucas 4:16, Lucas 4:31, Marcos 1:21, Sabado ang igpapahulay. Kada Sabado na si Kristo sa simbahan, sa mga batasan. Si Constantino Domingo, Romano Katoliko Domingo, kamo may nag-uban ini. Wa ni nakauban sa mga apostoles si Constantino. Wala nakauban. Ang kauban ini is Roman Catholic Church. So, mo ito magsana. Next question. Ay sayo pang kaaning world history, pwede nimo kasuhan ang mga publisheran eh. Di ang tubag. Salamat. Doon na tayo gitawag freedom of religion. Kanang freedom, huwag kita ilabot-labot anak. Huwag mo tayo ilabot-labot anak. Nga naman nga mong kaso man ta. Ha? Ang ato nga gamiton freedom of religion. Digid mo kasakop sa kamatuoran kun anak. Mamagsusupak, digid mo kasakop sa kamatuoran. Nga naman, Mr. Villanueva kay sayop man eh, kasuhan. Oy, watay right mo kaso anak. Nga naman, doon naman tayo gitawag o freedom of religion. Doon naman tayo kagawasan. Nga kini atong subject ron, atong topic is religion. So, din magawas ang freedom of religion. So, bahalag fix siya, bakak na yang gisulti diha, wala milabot. Bakak na, nga naman, dili man mo consuide sa Biblia, Domingo mang igpapahulay sogo ni Constantino, ang sogo po sa Biblia, Sabado, Deuteronomy 18 may balita, sa adlaw ikapito, panimba ka mo, sumala sa sogo sa Dios. Pero Domingo, kanta na mo, sogo ni Constantino, osmon ang Sabado, Pizza City sa Marso, mao ang pagbaylo. So pakon sa CFD, nga mao si Eugene Gapo, o tanawa ra, supak. O na nga kita tumanta. So next question. Next question. Sir, akong pangutan na mauni. Unsa ba ang dako nga hinungdan nga rason nganong nakonverter si Constantinos pagka Kristyanismo? Diyan tubag. Kana siya mo imong sulbaron. Kaya ang nag-converter kamo man. Kamo may nag-converter anak. Kaya may connection. Dapat ikaw may mutubag. Ako di ko mutubag anak. Kaya man lagi na nag-converter sa moa. Use your common sense ba? Ako niya
nga huna-hunaon nga ano na converter man sa Romano Katoliko. Ayaw gihapak sa kuha. Kay kung converter na sa Adventista, ako mo'y mutubag ana. Pero kay na converter ninyo, na ang problema mo. Okay? So ikaw mo'y pagmugata na. So mayo kayo. So karon next question. Hindi siya katubag. Next question. Okay, sunod pangutana. Manihapon siya ko, sir? Kaya bagay panihapon. Sige lang, last. Ay, sa panihapon din. Kaya na daya, naunsa naman ka, ay. Isa, ha? Ha? Ingon si Kristo, dili mabuhi ang tao sa napay lamang kundi sa mga pulong magagawa sa baba, ayaw pasmo diha. Ha? Pangutana. Ay, gay diha, duha ka question. Okay, duha ka question. Ano na lang, about Bible na lang akong ipapangutana, sir, kay tawag aning di man mo matugan tong one god. discuss Ano na lang, sir? Ay, isa. Ah, Isa. Ayaw ging nang di matugaan. Matugaan ako. Pero ang dunay right mo tubag kamo. Nga naman. Kay kamo mo'y nag-converter ni Constantine. Dili ang SDA. So ang mahitabuan na akong tubag palase. Aminto maduran siyang palase. Nga naman. Kay kamo mo'y suspect, kamo mo'y nahingtungdan, unya, imong ipahid sa kuha. Di man na ito na. So kaya na kong tubagon, kaya na ako'y tubagan na. Pero, ang dunay katungod nga mo tubag, ikaw. Kay kamo mo'y nag-converter ni Constantine the Great. That is my answer. Ayaw yung nagtubag ko, wa ko, di pa biyaan sa imong question. Sangit na tanan, tubagon tara. Next question. Okay. Okay, sir. Ano akong pangutana ba? Katong Kristiyanismo nga nakapag-converter ni Constantino, kinsa may gatukod ato? Tubaga lang. Ay, Hindi na katubag. kinsay nagtukod na to? Basahon na to balik. Ang mong libro. Basahon na to balik. Kinsay yun. Ang nagtukod tong kakonverte ni Constantino. Naubusan na. Tara. Page 2. Gitawag kitang Katolikano kay ang atong Pangulo, ang atong simbahan na sa Roma. Ang nagkonverter, Romano Katoliko. Kinsay nagtukod, Romano Katoliko. Kinsa man ay? Alay pasinginan si Kristo. Nga kang Kristo naman, inyo ha sa Roma. Kinsa pa di ka mo, Romano Katoliko. So nindot nga pangutana, nindot nga tubag. Next question. Ang Christianity nga nakapag-converter ni Constantino, kadlang ang Christianity nga nagapag-converter ni Constantino nangutana kung kinsay gatukod yung Romano Katoliko. Ya, sa ato pa dahil sir, si Constantino nag-converter po siyang kaugalingong Romano nga kuan usa bagay di ba ang tawagan ng Christianity is ang Roma kaniadto is pagano man, so agi Christianity diha. So kadtong Christianity nga tawag aning ni ang diin si Constantino nag-converter kisa magigatukod ato. Di ba ingon Salamat. nga ang gatukod is Roma at sa ang gatukod ingon ka is gibasa ni mo libro nga nagsugod mi sa ang Roma kay naa diha nagpuyo ang Santo Papa. So bot ba nimong ipasabot is tawag aning ang taga Roma ra poy ni converter ni Constantino? Yes. Si Constantino pagpegan. Sa iyang pagkapagano, giniklara niya ang Domingo adlaw ipapahulay. Mabitang mingon ang Domingo, yes pagano na. Dara. Mabitaw nga si Constantino pagan. Og sayang pagkapagano ni Constantine the Great ang nahitabo Mr. Eugene Gapo mauni. Dunay connection sa Romano Katoliko nga gitawag og nag-angkon-angkon nga Christian. Okay. Nag-angkon nga Christian. Karon, Romano Katoliko nga nag-angkon nga Christian, si Constantino pagano gikonverter. Mao na siya history. Pag pagan Constantine, Sunod Katoliko ay sa eksapaw lagi. Romano Katoliko nga nag-angkon nga Kristiyano. Mao na siya. Karon nagka-connect na ang pagano nga Constantino og ang Kristiyanos nga nag-angkon nga Romano Katoliko sila nga Kristiyanos. Nagka-connect. Pinaagi ni diha sila na-converter. Mao siya. Unya, ang nag-converter ang nag-claim nga Katoliko nga gitawag Kristiyano.
sa ilang pag-claim. Pero atong tunan, ipagsaon ang pulong Christian, sumulunod ni Kristo. O ang sumulunod ni Kristo, nagpapahulay Sabado. Pero kamo, nag-angkon nga Kristiyanos, pero ang Domingo, gikan na po kang Constantino nga pagano. Mao na akong problema, Mr. Eugene Gapo. Salamat sa imong duha ka pangutana. Pwede na kang kapanihapon, kaya nagsabot naman ta. Kaya kung Wala lang, sir. ay sa, kung dungagan na to ni, mapas mo na ka. Mapas mo na po ko, kaya nagsabot naman ta. Manihapon tang to, na kapaglaom tata, gawa siya. Okay, manamili ta sa atong mga viewers no nga mag sign off sa ta. Salamat kayo Mr. Eugene Gapo sa imong mga nindot nga pangutana, no?